Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katawhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Mga balita ug isyu sa katilingban atong hisgutan. Balitang kasaligan, balitang walay gidapigan. Love Radio News. Mga balitang lokal, nasyonal, regional ug international. Sports news ug showbiz news. Love Radio News. Headlines karon atong paminawon sa Love Radio News. Mayong buntag o kini inyong Love Radio News morning segment. Ning adlaw nga Martes, pitsa 19 sa bulan sa Agosto sa tuig 2025. Ang inyong tigbalita, Romuel Marquez. Purok San Isidro Agdao proper, gilamoy sa kalayo, pipila kabalayan, ugdaw. Gilamoy sa dakong sunog kagahapong adlaw Agosto 18 ang Purok San Isidro Barangay Agdao proper ning siyudad sa Dakbayan. Iba na bana nga nasa kapin si tinta ka mga panimalayang naugdaw sa kalayong nga mikabat sa 280 ka mga residente ang apektado sa maong sunog. Subay sa datos sa Bureau of Fire Protection, mga residential single-family dwelling ang naapektuhan sa mikabat sa 1,000 or 1,000 square meters na gilukupan sa sunog. Ang maong insidente misugod alauna 6 sa hapon o gisaka sa ikaduhang alarma sa alauna 40. Nadeklarar nga fire under control alas 2:31 sa hapon o hingpit nga kining napalong pagka alas 3:39 sa hapon. Mapasalamaton sab ang hintungdan nga walay na record nga casualty o samaran o missing sa maong sunog. Gibanabanaan sab nga mukaban sa 1.5 milyones ka pesos ang kinatibuk ang danyos nga resulta sa maong insidente. Samtang nagpabilin nga walay klarong hinungdan sa pagkasunog diin padayon pa nga gilusad sa BFP ang investigasyon aron matumbok ang tinuod nga hinungdan sa sunog. Samtang aduna sa pipila ka mga residente nga nagpadayag sa ilahang kasubog gumikan sa maong panghitabo. Sa pagkakaroon, temporaryong gipuy-an ang barangay hall o covered court sa mga biktima samtang ang barangay naghangyo og dugang tabang gikan sa lokal nga panggamanan sa Davao City aron nga masuportahan ang mga pamilya nga nawad-an og panimalay. Dugang balita, Senador Rapi Tulfo uyon sa sugyot nga mandatory drug test. Gipahibalo ni Senador Rapi Tulfo nga mupailawom sab siya lakip ang tanang sakop sa mga sayang opisina sa mandatory drug test karong adlaw. Agosto 19 matod pa niya ang drug test kinahanglang buhaton dili lamang sa mga empleyado sa Senado apan sa tanang opisyal ug trabahante sa gobyerno. Samtang nagsumitir si Senador Robin Hood Padilla og panukalang balaod nga nagmando sa tanang opisyal sa gobyerno, lakip na ang presidente sa Pilipinas nga mopailawom sa tinuig nga mandatory drug testing. Ang Senate Bill number 1200 o Drug-Free Government Act naglatid nga kinahanglang buhaton ang annual hair follicle drug test alang sa tanang opisyal o empleyado sa gobyerno gikan sa lokal nga panggamhanan hangtod sa mga gibutang sa mga government-owned and controlled corporation. Gimosab ang optional alang sa mga kandidato nga magpa-random drug test sulod sa 20 ka adlaw sa wala pa ang eleksyon. Kung adunay opisyal nga mapamatud-an nagpositibo sa paggamit og illegal nga droga kini mamahimong basihan sa administratibong kaso nga makahatod sa suspensyon o pagkatangtang sa posisyon. Nahitabo ang pagsumitir sa balaod ni Padilla human sa nahimong pagbiya ni Nadia Montenegro isip official or political affairs officer sa iyang opisina. Og alang sa atong sports news. Love Radio Sports News.
Gilas Pilipinas ni saka ang pwesto pagkatapos sa 2025 FIBA Asia Cup. Nisaka ang ranking sa Pilipinas sa pagtapos sa 2025 FIBA Asia Cup nga gipahigayon sa Saudi Arabia. Base sa ranking nga gipagawa sa FIBA, ang Pilipinas maunay nagkupot sa ikapitong pwesto. Mas taas kini nga sa ikasyam nga pwesto sa nasud sa 2022 FIBA Asia Cup nga gipahigayon sa Jakarta, Indonesia. Sa paghinumdom sa performance sa Gilas Pilipinas sa bag-o lang torneo, nakaabot kini sa quarterfinals bisan pa sa duha kasunod-sunod nga kapildihan sa elimination stage. Hingpit kining gikupan sa 2025 champion na Australia sa quarterfinals 84-60. Hinungdan nga nakabulsa kini og 2-3 nga record sa Asia Meet. Sa 2022 Asia Cup, ang Gilas napakya sa pag-abot sa quarterfinals human kini gipildi sa Japan sa score nga 102-81. Katapusang nahuptan sa nasudnong kupunan ng FIBA Asia Cup trophy niadtong 1985. Sa 2013 Cup, mibalik sa finals ang Team Philippines apan way swerte human gipildi sa China sa score nga 67-78. Sa laing pahin, ang national team musalmo to sa FIBA World Cup qualifiers nga sugdan sa Nobyembre ning tuig. Og mao kini ang atong mga balita dinhi sa Love Radio News morning segment. Ang inyong tigbalita Romuel Marquez ning adlaw nga Martes, Pizza 19 sa bulan sa Agosto sa tuig 2025. Kailangan pa